Mga kahoy na nga tumba ug mga billboard nga apektado sa hangin ang natala sa Mandawi City, epekto ni Bagyong Christine. Ang report ni Nico Sereno. Pabiling nakaalerto ang Mandawi DRRM sa mga panghitabo sa kabarangayan epekto ni Bagyong Christine. Giplastada sa gawa sa City Hall grounds ang tanang mga assets nila gikan sa evacuation truck, mga fire trucks ug bisan mobile clinic. Matud sa labaw sa Mandawi CDRRMO, lakip sa girespondihan nila ang mga kahoy nga nangatumba sa lain-laing dapit sa dakbayan. Naglakip sa may barangay Pakngaan, Labugon, Look ug Mantuyong. Gitabangan ang pagpamutol sa nangabaling kahoy aron malimpyo sa obstruction ang apektado nga lugar. May nadatugan kuno nga mga sakyanan ug motor apan walay tawo nga nadisgrasya. Atong pag-alagad mga kaabang dato sa barangay, salamat din sa itong mga barangay ERT. Kaya on their own initiative, nitabang din sila pag-clear sa itong mga natumbang kahoy. Pag-clear sa area, kaya ibang kahoy, na natapong nga sakyanan, masalamat na way injury na nabutang sa daan. Lakip sa girespondihan sab sa mga otoridad ang mga billboards nga apektado sa kusog nga hangin. Sama ning sa may UN Avenue, habig sa barangay Umapad, mabantayan nga nagkawil-kawil na ang tarpaulin niini. Nakuyawan ang mga nangaging sakyanan kay nagbitay naman hinuon kini. Gireport kini sa mga otoridad ug naaksyonan. Usahay mo gas hangin po pagod mo padung na maigo sa wire sa Beko. Manang coordinate dito sa Beko. So ideally kaya sa hipuson gina sir. Yes, Dapat. basta na mga strong winds mga contractor at ila din nang hipuson na nila. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.